Welcome to CERTAmbayan Live. We will be starting in a few minutes. Please stand by. Stewardship is something that we deeply value. Time, treasure, talents, these are just some of the gifts that Almighty God has entrusted to us. The recognition that we are just mere stewards of what has been entrusted to us helps us to strive for excellence in everything that we do. It helps us understand our responsibility to the people around us and the world we live in, and how we can change the world to be a better place for everyone. Embedding the concept of stewardship in a core DNA helps us to uphold our core values. These are stewardship, teamwork, entrepreneurship, passion, and synergy.
all our businesses are built on the premise of values. We believe that when values are prioritized, everything else follows. To be passion-driven. As good stewards, we're passionate about what we do, and such is shown in the service and products that we deliver and the returns to our stakeholders. To be entrepreneurial and to be excellent in our business. As good stewards, we seek to find business opportunities and maximize the existing potentials of the businesses we are in. And lastly, to be synergized for success. As good stewards, we try to bring together the businesses we are in and the causes we support, ensuring that each element is synergized in line with good stewardship. And as such, at the end of the day, our success is measured by a triple bottom line approach of people, planet, profits. We seek to be good and excellent stewards of what God have given us. We are Zana Holdings Corporation. Easy money, pero doon ko na-realize na itong easy money kahit kailan wala itong patutunguhan. My experience that if people are very flashy and the deal is too good to be true, then it's too good to be true. Fake online advertisements and social media accounts using government officials' names, particularly myself, have come out recently to lure people into patronizing illicit trading schemes. The Department of Finance or any other government agency does not endorse Bitcoin or cryptocurrency investments. While scrolling sa Facebook, yun, nakita ko sa isang page na about investment. So ayun, nag-inquire ako. We were very excited because he will promise you a Bitcoin at a very low price. He does have some real legit Bitcoins, so you will believe him. Pakikita nila na tumataas yung Bitcoins. Minsan, babayaran ka nila muna, you will be convinced that it will be worth it to invest more. We passed him almost $500,000 in cash, and then when you start asking him the tough questions, that's when he will block you and totally ignore you so you can't get hold of him, and that's when you know you've been scammed. Tuman ako ng trauma. Sana yung pera na pinaghirapan ko, di ko na lang in-invest doon. Sana ginamit ko na lang sa business, binigay ko sa family ko. Whenever you are being invited to invest into some things, especially if it is through social media, you have to study it and you have to
research and leverage online whether it is legitimate or not. Before you invest, make sure to get the following information: name of the person and the company making the offer, their respective addresses, their SEC permit to offer or sell securities to the public. There must be a separate permit to solicit investments. It is not enough that they are SEC registered as a corporation partnership or as a sole proprietorship with BPI. If you do suspect a scam, check with SEC. Hello. Ngana. Nawa man akong kuan. Hello. Mic test. Abot na ba ka ko'y audio? Ako sa ning kuan. Check og na ba ko'y audio. Sound. Kaya wa ko kadungog sa akong monitor. Paliw kog feedback og ninyo diha og nakadungog ba? Kadungog ba mo nako? Kaya nawa akong audio diri. Hello, testing, mic test. 1, 2, 3. Okay, maayong gabi. Sugbog, Katiligban, sa Kabisayan. Laki pa itong mga tigpaminaw sa Mindanao. Kumusta? Welcome sa itong programa na usab. There is CERTAmbayan Live. Diin ato paghisgutan na sad ang init kayong topic. Kalabot ni ining flood control. So, ay na sad ning kuan. Ika part 3 na ni sa atong series sa man mo man hot topic karon. So ato lang sa ning antuson karon ang atong kuan topic nga flood control kay mao may init kayo. Maning magkaka-appeal dito sa kuan atong kadalanan nga tuto dito manglabay tayo kamatis dito sa opisina sa DPWH. Rin lang ta manglabay diri sa kuan sa online magsaba-saba lang ta diri kuan panglabay og kamatis diri. Salamat sa akong asawa nga naminaw karon mo na nga og di way maminaw ninyo way kabala di ko mabalaka kay na ako'y asawa nga maminaw. So ako lang sa ning kuan ayon ko niya nga monitora ra og nabay kuan nabay kaning mga tawa kay sayang kay atong ibayad ng mga tawa di takadungog nila nga tawa bigyan na sila tinuod. Okay. So okay ra ang kuan akong audio dire murag bungol akong kuan da ako monitor pero sige lang ako pa ring tan-aw ngano ni murag nay tandugonon diri sa monitor. Okay kada nara klaro na. So palilo ko feedback og kuan medyo di mo kadungog sa ako ang kuan bulawanong tingog. Murag na ni nagpabadlong ni akong equipment ronda pero ingon man ako sawa nga okay ra nara ko no akong gipang bayran nga mga tawa nara ko no. Okay. So dito maglangan akong kuanon atong hisgutan ning flood control no. Ingon ako ang asawa ko nara Muto nga monitor sa okay, larga. Okay, salamat sa pagmonitor. Akong kuan loyal kay nga tigpaminaw akong asawa. Ito, gabi ninyo diha tanan. Welcome sa itong programa. Ang katong mga kuan, mga
gusto mo comment, dito mo sa CERTAmbayan page, ha? Page. Ayaw mo sa CERTAmbayan community kay di kayo mo makadungog dito, di mo maka-comment dito. Maka-comment mo pero basig maglisod kog basa ba kay labi na wala ko'y kuan dire kani partner. Ako pa ning imisija ning akong mga kuan dire sa CERTAmbayan community silang last week naman to si Vernon apil man to. Si Serge murag ingon siya lisod ko nung Domingo. So kay murag mo na panahon nga kuan mo gikan sa Karkar padung diri sa city. So siya ka-appeal na to. Kung i-try lang ako Sabado kay Sabado kay og Domingo manggod. Domingos buntag. Labi nag ako'y muwali inig ka Domingos buntag diri sa among simbahan. Maglisod ko og programa inig Sabado kay maganda biyatag wali may magaturo ng lumulamo ng wali ato binantun-an og maayo. So labi nag taas-taas sa tuntunan. So medyo di gyud ta ka programa og Sabado mo nang Domingo na lang ato programa sa gabi. Si Serge kamo na panahon nga tig kuan niya biyahe gikan sa Karkar padung sa syudad. To amigos ang si Boss Elmer marag busy na sad siya iyang kuan, iyang mga iyang pagka-vlogger sad. Si Vernon lagi maka-appeal na kuaning kuan na. So katong kuan basig na mo apas ron nag-send ako og link. Actually pwede mo maka-interact nako ing na lang ko kay mohatag ko ninyo og link. Okay? So dito maglangan nato ni sigutan ning flood control. So na-report na rin gawas sa PCIJ. So ano pa si PCIJ? Ako na nang gi-feature last time, no? Philippine Center for Investigative Journalism. Mo ni sila ang usa ni sa hugpong ni sa mga journalist. Kani mangong journalism daghan ig aspito. News, delivery of news, commentary, opinion forming is even part sa journalism. No, dili ko ni graduate og journalism pero kapasara sa ko sa oras sa KBP exam, so appeal na dito sa among pagtuon ko hay. Nasa ko knowledge na gamay. Bahala gamay lang, no? So, wala appeal ko na sa oda kay sa una man gud sa religious broadcast required me nga mo religious broadcast man ko so sa una. So sa kaning actual AM nga radio station sa required me nga mo take og exam sa una kay mag-regulate to sa una sa sa KBP ambot sa ito issue ato anong gipa-require nila mga religious nga mo take og KBP exam so magkatuntuon ta nagamay. So kani siya sa PCIJ lain ilang diri is investigative journalism. So dili lang hatag sa news kay mao gyud nay kuan sa journalism, di ba? Kato mga graduate sa journalism, correction ay ko ninyo kay kuan mao gyud yung medyo. Di ba? to inform, to educate and to entertain. Nasa to'y pulos atong kuan nasa to'y pulos ang atong kuan atong pagtiktik ato. So may inform ang katawhan pinagis balita, educate sama ng mga programa online nga mga kaning mga unsay mga hisgutan nga mga about makadungag sa imong kahibalo unya to entertain kanang naay mga drama-drama kanang ayaw ko iga. Dili sa drama rin. Ayaw ko sagpaa. Ano? So mo na. Pislit sa itong kuhan din rin. Maras nag-correct. Maras nag-na-stasyon. Pero anyway, ang kani siya, to inform ni PCIJ appeal ni ring investigative journalism mo na ilang tumungog tuyo. So all the president's contract mo na ilang latest nga nga piece. Ikot tining himo na di ni siya lalim kana bitaw ako na mo koy vlog. Katong vlog kay video man na. Karon mo tara kay vlog o blog lahi na siya no. O vlog kato ng video no pero vlog kanang susuwat ka. Say, gamay lang ibasa ron. Mas daghan man mo tanaw sa video. Kaya ako'y vlog. Kaya na nasa ubos sa akong pangan. Kaya ng zds.com. Say, susuwat ta diha niya. Kani, mo na ilang, di ilalim, no? Maghimo kong article. Take nagpila ka. Kuhan siguro, mga pila ka minutes og bubo niya. Og taas ka nang nai. I-research yun. Mo take nagpila ka oras. Kaya research man yun ani mo. Muna usahay. Layhan sa ko magsuwat mo na. Tagsan lang ko suwat lagi kay pertik
kaputik mag-time niya daghang tag buhaton may magmura na atong trabaho. Diba? Pero na ko yung mga article diya ipamutang at kana nang usahay kada bitaw kuan kada bitaw natay sige mo tagisiguro eskwela god kay seminarista lagi ta sige lang ating seminar ba eskwela. So ako yung mga kuan mga article nga gi-require nga ipasubmit sa eskwelahan puslan man nga di la di para grado ako nasa ko'y pang vlog sad di ba? Sayang, kita ninyo diya sa akong vlog. Wana ko na mga sinuwat na ako sa eskwelahan nga ako lang gibuak-buak gihimo na akong vlog entry. So kani, mo ni lang ko kani gi-research gyud maayo, mo nang nigawas ni siya og pila pa ka kuan si mana nga ila man gi-okay gyud kay based on facts man ni. So mo ni ang giingon nga kita ba ako amigo diha sa atong CERTAmbayan community man god nga kuan, amigo na nako. Unya, ang iyang comment mo pirmi kay, ang ending kay, si Duterte may pasanginlan. Ikaw ayaw sige comment na, end of the day, taas kayo ito istorya, maghuman natin mag-comment, Duterte lang yun pasanginlan. Di ka na yung manggong problema sa flood control. Ang sadaan gida ni, dili si Duterte ra. Naman ko tayo tendency nga atong issue ba, kada bitang, ato bitang, maningon igiyon ako niya nga ayaw pag dichotomize og thinking kana bang day of the day marabag ug unsay issue diha nagbagang issue Duterte gyud sa dana na og ato sa pabor ni kuani against sa ni pro Duterte sa ka didi sa ka ari sa ka kontra si kuan gyud na ang sadan si Noynoy gyud Ari sa ka sa kuan, kakamping sa ka, o si kuan sa ka, pro Noynoy sa ka, Duterte may sadaan. Ari ka, pro kuan sa ka, against kanila tanan niya, pro BBM ka, maayo ginis Marcos, kay muni-muni na. Dilita atong thinking ba, di na to i-dichotomize. Ato tanaw ng facts. Tanaw na to facts. Kita gina to dito nga, sadaan si Duterte, ato kuan nga, kani kay di man na sila perpekto god kani mga presidente na dako biya kayo ang kuan scope sa pagka-presidente di biya nalalim nga magpresidente no nato sila yung mga maayo nga mga na-accomplish gikan ni kay nadiri upat ra ba no actually upat ra ka presidente may nadiri ang reason ani is more ni mga presidente nga involved og flood control projects sa time ni Erap na siguro to ingon nga ang term siguro ba flood control projects wala pa to so muna wa siya gi-appeal diri lain sa sigurong corruption ilang hibuhat so wala nga dili pataka wa sige appeal dire kay nasusi mo gud sa PCIJ which is based on facts nga ang kana problema nato sa flood control nag-originate na it did not happen overnight daghan kayo og mga projects nga nasugdan or dili lang ang flood exactly flood control during the time ni Arroyo pero kaning mga contractor na involved sila sa gobyerno kaning nakuha na to nga yung mga kuan gini mga kurakot gini mga kuan atong kwarta gipamalit og mga sakyanan diba involved ni sila kaning mga contractor sa panahon pa ni President Arroyo dito nagsugod ba lugar so kana siya mo na nahitabuan na mo na gibistigar ni sa PCIJ mo na ang title silang article all the president's contractors for 20 years Malacanang has been unable wa siya ningon direk Duterte siningog Aquino siningog Gloria Arroyo siningog Marcos diba kung si mingon kada PCIG kay kakampings na diba di tayo na kay o ginanay imong unahon na ayaw na kay mawa imong pagka-critical thinker Imong tanaw ng facts ba? Di kay dichotomize kay imong thinking puro ra gyud Duterte ra gyud, si Kuar ra gyud ni nana. No, may gabi diha Brian Onabia, murag padong na sa di mahimong abogado. Kano sa man kamo padayon mag-eskwela Brian kamo pastor ganing unsa ni? Dani ba? Dani na Dan Davy. Padayon mo classmate mo ron, Brian? So daghan gusto mo eskwela glo labi na katong so una katong kinundom ko sa time ni President Estrada ka nang gusto mong kuan mo kuha nami kay dito si Estelito Mendoza ba mong kuan dito di ba may gabi dia sa ko pinakosgan nga oyuan Joy Maserin Pugoy naminaw na to siguro ni Sharon kay ni react man ni
padaman siyang thumbs up. So na mo mga reaction, ari mo kuha na comment sa CERTAmbayan live para atong mabasa para di na ko transfer. Ako programa gyud ko ron kay murag sa sunod duha ka siguro ka semana murag di ko basin lang ha kay suway na kog programa sa buhol pero maglisod ko kay largam ta dito kay atong inspection ta dito go flood control project. Adto ko slaing dapit, mabugnaw nga dapit. Anyway, butang niya, unable, Malacanang has been unable or unwilling to stop corruption in public works. So, 20 ka tuig, no? Saan taron? 2025. So, 20 ka tuig since 2005 pa. Kaya kani, 6 years times 4, kuhan pa man 3 pa man ni Marcos. So, kani sila is 6 times 3 is 18 plus 3, di 19, 20, 21. No, 21 years ni di 9 man ni Gloria di. Si Gloria nag 9 man ni. Unya kay kuan man to. Assume man to siya sa 3 years ba to kang irap. Unya Noynoy 6, 15 plus Duterte 6, 21 plus 3. More or less mga anak 25 years. So 20 years. 20 or more years. So mo ni lang gi kuan. Mo ni gingon PCIG. For the past 20 years across 4 presidential terms, these contractors, the same contractors, away lang statement, the same contractors have been awarded the largest public work contracts for 20 years. So mo na nga, di ka kayo nga, Duterte ra gyud sa daan. Katupag ingon sa ni Sara Diskaya nga, mga around 2016, kisi-kisi ding mga kakampings kay Duterte gyud, kurakot gyud sa Duterte. Bausan sa dis mga DDS nga, di sayop niya kay kaning Gerard na incorporate, which is true. Na incorporate 2012. Onya na sila project sa gobyerno. 3 years, months before ni step down si Noynoy. Na nagigila discuss dito nga man counter sa mga DDS. Kapoy kay ba? Kapoy. Ang ato dire dili ta kani mga pagka-partisan, pagka-dikotomos nga kanay ibang panghuna-huna. Kanang kuan kita og thinking ba na. May tabuan na kita ray mag-away. Unya ang malipay ana. Kato mga DDS away sa campaigns, away sa kinsa na diha Marcos, Unitim away sa mga kinsa na diha. Malipay ana ang mga kurakot nga politiko. No nang dili na mayo nga ato ng buhaton, di ba? Na ko'y bagong sound effects Normal ko mga sound effects dire. Mo nang ato ang ibuhaton, mubatok ta, mangisog ta, mangusog ta sa korupsyon. Dili kay magsigitag away-away sa ni Duterte, sa ni kinsa na diha. Kasi ni pislitong usa ko nalimot kung unsa niya. Buzzer de. Kani ako ubang sounds diri kay wa manggoy kuan ba walay kanang unsa ni? Way suwat ba? Mo nang limot ko sa gito ning sound Okay. So, whether the president is a Marcos, a Duterte, an Aquino, or an Arroyo, many political, well-connected firms has outbidded all others, cornering a disproportionate chunk of the lucrative public work projects funded from the people's taxes. So, kaning corruption sa flood control, kaning mga kurakot ng mga kontraktor, dugay na kay ni. More than 20 years na ni sila. Through those years, the PCIJ has tracked the anomalous practices in public works contracting. Congress appears shocked. Shocked ko nohay sila. Pero dito nga shocked. Amards. At the excesses of the Discayas, the cause, and their like. But they have long known about and are often complicit with these anomalies. Di ba? Sa ato pa, ang kongreso ko pasyak-syak lang, pero kibaw na gyud sila na. Ito ra din nilang pangwarta. Inom sa takikiho ang kanmel. We found that despite changes in presidential administrations, the same issues persist. Ano yung mga issue? Bisan pag nag-usap og administration,
Bisan pa og nagbago ang nilingkod sa Malacañang, the same issues persist. Magsigi og balik-balik ra gihapon nga mga issue. Ano naman eh? Una, widespread corruption and irregularities. Grabing pangurakot. Ganing mga Pilipinas lagi. World class ni ang atong corruption dere. Ano ko nabasahan nga joke ba sa Facebook ba? Nga akong gi-share ganina sa among simbahan nga ato kunong kuan Pilipino sa o Pilipino nga kuan ba politiko sa China. Ana na siya nga sa insiksan nga politiko. Wow, you have very big house and you have so many cars and you're so very rich. How did you become rich? Are you a businessman before you became a politician? Ana ring isik. No. You see bridge. There, you see bridge. Filipino. Oh, yeah. I see bridge. That bridge, build bridge, me get 10%. Oh, that's why. You see road. Oh, that road, when government build, me get 10%. Oh, very good. Oh, next month you come visit me in Philippines. Okay. Bisita sa politiko nga insik kasunod buwan. Pag-abot niya dito, politiko nga insik, ay, pagtanaw niya, perti mang dakuas mansyon. Nakurat siya, dako pa man siya kung mansyon. O niyang sakyanan, sobra pa sa kadiskaya, mga 200 ka buok. Iyon ang insik ka politician. Oh, how come you not tell me, you are rich than me? How you become rich? Ingon din ang Pilipino nga politiko. You see bridge? I don't see bridge. Ingon ang insik. You see road? I don't see road. Ingon Pilipino. That's why he become rich. Wala na dato siya kay Ghost Project di ay. Sobra pas 10%. Ang corruption na to, world class atong corruption sa Pilipinas. Say mga tawa na lang ta pero saan ta ba? Wala na atong kuan kay magsigitag kasuko atake ta na. HB ta, high blood ta. Ikaduha, problematic contractors with questionable qualifications and performance records continue to bag large contracts. Kaya ano, problema sa DPWH kay ining makakuan siya, sakpan niya, ang ilang role mong DPWH, 1 year wagi ko kasabot gyud ana gyud. Nganong sad nga 1 year sad ang ban nila, di ba? Dapat ang ban lifetime, dili kay 1 year. Mana problema nga na mga daghang contractors nga problematic, na questionable qualifications, performance records. Mo man hitabo diri daghan kayo og mga nainggawas ron nga kani day nga wa man ni giban nga naman din nadaot naman ding bad record ani. Unsa pa? Significant political influence in contract awards and tato pa palusot ang project unya na influensya. Mo man ni gawas ron, di ba? Ang congressman, ang kongresista dunay say o kinsa ibutang sa district office, engineering office sa DPWH. Asa ibutang ang project naghan kay insertions nga nay budget singitan pa gyud ug unsa ilang mga gustong mga pet projects. Wala ningon tong Supreme Court, wala nay kuan, wala nay dapat pork barrel pero giganlan sila nila og lain nga kuan, lain nga pangan. So, nay political influence ang mga contract, ang awarding of contracts. Kanang mga bidding-bidding, mga hausyaw kayo, no, show ra. So pa, challenges in regulatory oversight and enforcement. And by the way, kaning mga problema, no, aside aning mga, of course, may ubang mga, kaning mga common yun sa gobyerno. Kana na mga transaction des gobyerno nga di mulusot ug wala kay mga inunsa na diha, mga hatag-hatag, mga pasalamat, mga naikaila, nay mga kuan. Gusto ta mo adtog LTO nga kuan ato lang ko diri sa ikaw bisig taga Talisay ka matog yung kakarkar kay nakikaila dito. Ano na ba? Mga Pilipino kita ra man say nagperpetuate ang system god, di ba? Tutas ko kasi kaila na to dito para madali ta. Di na lang kita mo linya og tarong mo huwat mo unsa na diha mo take og exam og tarong. So systemic gini siya nga problema. So na sila table gipakita dari I don't know hopefully naka 1080p naman ta. So hopefully nakakita ta ni. No. So try ta ning zoom be. Dira. Zoom ba? Okay, kani.
So naiki kuan diri ang PCIJ no. Naku sa kay nilang kuan diri. Anyway, to lang try og kuan. Sa Duterte Arroyo, no mo man naguna no. Arroyo administration no. Tanawa sa time ni Arroyo. Lain ang mga kuan, lain ang mga contractors. Wa pa si kuan ani time si paborito nga daog-daogon sa sa kaning bahin ani flood control project. Iskaya. Pero na si San West, oh. Sa time ni Arroyo nakabag si San West og 2.7 billion. Kung yun si Saldico. Ara sa Amerika. Salds og nakadungog ka nako palig og daog kanang mahalon nga relo diha ba. Time pa ni Arroyo. Si Highton. Marag-iyam siguro ni. Huwag ko nasayop, no? Correction lang ko ninyo. Huwag nasayop ko. Pero sa kani, sure ko ning San West. Kaya mo maniinit kayo ning San West. Nga iya ha. Kaya kani si Saldico, marag ni, kasi kaning Diskaya, sunod-sunod sa ni siyang Saldico sa pagpangaw-kaw sa kaban ng bayan. So kani sila og imo siguro ning reviewon wala ko kailan ning uban kay wa man ni-highlight gyud kay ang top 15 ra mo gipakita sa presidente pero ang uban nato sure ko nga naay uban nato nga naa na balik ra sa dire no sa next nga mga kuan politiko kay kani mong magsugod kani kang kontrata sa gobyerno nya mo sugod mo kag sayos mga demonyo nya uban ang demonyo ba nya sugod na kag sayos demonyo adi na gyud ka bukaundag sayaw. May gam naman ka, kay nagko kay cut, nagko kay kuhan niya, pwede ra na ang kanang kuhan. Karang sheet pile, pwede ra na. Pila gini man niya, pwede 10 meters, pwede ra na 3 meters. May gam ka ba? Uy, dako ang diginan siya, ano eh. Mo to pag interview ni Julius Babaw, kados amo gyud mo na, ingo matod pang Diskaya, wa ko na sayop sa pagpaminaw sa interview, matod pang Diskaya nga, Julius Babaw, ang kontrata na din mo sa una, ya kados amo gyud mo nga murag ni ingo na to nga ni angat ang iyong pagpangontrata. Nung nag-DPWH kami. DPWH is the key. Hindi ka ma-DPWH sa key. Ngay project diha nga pila ka billions baga or hundreds of millions. Pag humaan diha, wa man diha makita diha. Tanan bulsa man diha. Limang kag out of sa Ghost Bay. Tato, Ghost Project. 100 million na siya nga project. Buta na to after all is said and done. No? Hatag sa mga politiko, mga engineers, district engineer, unsa pa na diha. Butang lang natok na yung mga 30% ang kontraktor. Di na kay 30 million, limpyo. Way hago, way gasto. Pati haya-haya, di ba? May lagi kuan lagi, may lagi 100 million ra. Og project na siya nga worth og 500 million. Di na kay 150 million at a conservative 30%. Pero haya-haya, way gasto, 150 million, no? Nga, nagpasiting pretty lang kadiha. Mayon mga kakampings nga kuan, mga yellow, mga kuan, ito mga pro, kuan ba, Noy nga, galimpyo kito si Noy. Anti-corruption kito. Well, no doubt. Noy as a president, maayo. Nindot yang kuan, ang optics, nindot kayang optics, kay, mo to nga time nga naay mga isog kayo nga mga anti-corruption crusaders nga nas gobyerno. Silang Kim Hinares, silang kisa pa to. Si Carpio, di ba? Si Ombudsman. Dito mo to ng konbikto tong mga senat na yung priso nga politiko. Di ba? Naagi mga kuha na to. Pero, di gyapon. No? Naman to yung fault gyapon ang Aquino administration. Gawa sa ilang underspending. Nga, wa na noon na nya to their credit ang Aquino administration sila rin naka-come up og flood master control plan which unfortunately wa na implement sa Duterte administration which is sayop sa Duterte administration nga og naon ta to yan implement nila kay sige man tog build si Digong dili nang tama yung ani karon kay usa pa may itukuro sa flood control nga gituman naman nila ang master plan ni Ninoy kay nag-underspend man to si Noy no nag-underspend man to so kay wa man nag-underspend man si Noy which is false administration nya na mga projects pero kuwang kayo which is mo tontong time kay nindot ang fiscal position sa Pilipinas nagagkwarta nya nindot ang yang optics ang mga kuan na restore ang confidence sa business community international business community kay mahini ka kay kuan gyud corruption kuan gyud pero wa man aside from that ang mga contractors nga karon mo nay
perting pagpangawat sa kaban ng bayan. Nagyapon sa iyang time, no? PCIG niya, di niya ako. Sabi mo, kaya storya dia, 30 days, kuha na siya, DDS na siya, kikita ko, naganaana na siya dito. Sama ni, ang tanawa. Nawa, doon ang Sunwest, pero si St. Gerard, kani bitong si kuan bitaw silang Diskayo, asa sila naiikog no kay matud pang attorney Rafael Banyog siyang programa. Sana po niya ka kumpanya siyang bato. Murag 4 or 5 nga ang mga pangan puro balaan. Mga St. Matthew, St. Gerard, Alpha and Omega. Asa siya naiikog sa? So man siya St. Gerard kang kuan man Diskaya man nakabag sa time ni President Noynoy Aquino niya nga ang uban ingon nga di lagi kay kuan gina kuan limpyo gina si President Noynoy Aquino. Nakabag og 10.7 billion. Wasa ta kibaw ani panahon na og nabada sila binuang or sa but considering the ilang trend na yun ay di ba? Mabitaw na nga wa ko na sayop si Babe Singson usa sa pinaka maayo nga DPWH secretary. Mayo magyud to siya kayo. In fact, tungod siyang kamayo kuan magyud siya ni President Marcos nga kuan nga siya himog DPWH secretary pero balibad siya ron kay mo lagi na kuan lagi ko no kanang safety sa pamilya unya. Dara na sa siya naka-serve na biya sa gobyerno. So di siya kaka-blame niya. Mara ka kuan ko atog komentaryo ni Leo Lastimosa ba to or kinsa toy nagkomentaryo nga ingon gyud si Babe Singson and correct me if I'm wrong nga kuan lagi ko no nga ingon siya nga na iyag yung ipaningkamutan nga ma-minimize. Wa siya ingon eliminate ha. Kay lisod pa kay eliminate kay sa na gyud yung mga duwa-duwa diha nga di na gyud mo makuan ba kulitog bisig unsa ka kakuan. Pero to his credit na minimize gyud niya ang corruption sa DPWH kay kuan man gito siyang DPWH secretary. Tarong man gito, no? Na gito siya in fact karon mga na siya mga interview na siya pamaagyan na kung saan pag kuan gyud nga dapat kuan niya. Iyang gingnan ko to siya si President Aquino nga mudawat ko sa akong kuan kay private sector binigikan. Murag sunay Ayala ba to ni siya? Ingon siya nga ako ning dawaton ang kuan opportunity nga mo serve sa akong country pero kaning ayo ko buti Mr. President. Hangyo nagikan ako magsili Lastimosa nagsulti ni ako nang repeat yung storya. Mahangyo nagikan ako nga yanang palutso ni oron sa amundang ko, no? Gingnan sa kuno niya ya matud pa, gingnan niya yung mga amigo nga sa makita kita sa restaurant oron sa pa-picture mo nako. Gyud ko mo lingi ninyo. Unom ka tuig ayo ko ninyo sumuk sa muka. Kay di sa kumulhod og kasal. Sakto man na no? Pero issue ba? Karon kitaan ka dito, kuan ka. DPWH unsa ka diha nya paguman. Karon parehaning kang kiranti karon nga daghang kay nakita nga nagpa-picture sa iya or kang Diskaya. Ako kay issue na kayo ba? Sa mga tao nga wana gyud napalit na gyud. Sumo to gibuhat ni Babes Singson, no? Ana nga to time man kuan pero despite that, siya nga marag isod gapon. No? Ma-lesson siya, maminusan pero di gyud siya ma-eliminate kay culture naman gud barabag part na sa iyang kuan ba dili culture Filipino pero part sa iyang kuan ba subculture ba part sa iyang kuan sa kanagi mga Pilipino daghang mga binuang gyud na gitolerate na nato ba so mo ni mga kuan no top contractors mo ni siya pagabot kang Duterte siyempre kay naka-focus ang atensyon ni Duterte og ang mga tao sa which again ako nagisulti na nga excuse ni Duterte kay at the end of the day kuan man na captain of the ship principal man so the fact nga natabong ni si mga administrasyon no ba gyapon siya ani sayop gyapon niya nahimo na top si kuan si Gerard pero gamay ray kida kay dire 10.7 billion pagabot dire sa 2016 and by the way ang kaning mga Diskaya so wa pa ni kaya sayop nag-iingon sa mga kuan mga anti DDS nga pagka ang kaning kuan silang Diskaya nagsugod di 2016 actually di time pa ni Aquino na sila unya nakakuha na sila mga projects pero pagabot ni Duterte na number 1 na gid siya pero gamay ra og diferensya kay 10 gud niya 12 unya katong uban
O legacy, na diri si legacy oh. Tong ilang sungsungugon nga kuan. Kuan na kani contractor is the new pogi. So mo ning mga kuan no? Mo ning mga kumpanya wa diri ang uban. Wa ko na sayop katong top 15 ni President Marcos. So mo ning source sa kuan no? Awarded contract data based on the PWH 2001 to 2017. Onya, the total value of awarded contract per contractor could be bigger as firms also participated in joint venture projects. The data doesn't include contracts for ARM. Wapay labot ani ang ARM. Onya, as it is an entity independent of the DPWH. Onya, na mga gipangan diya sa kuan, mga researchers. So, PCIJ found that these companies were consistently at the top regardless of who was president. Kinsa man? Kaning Equiparco Construction. Ang founder ani former Mayor Vicente Lagnada. Wa ko kaingon nga na mga binuang na pero the fact nga politiko ang founder, red flag na siya, di ba? Arroyo administration top 2 siya. Aquino top 1 siya. Duterte na siya top 3. Pag-abot ka Marcos top 15 gipon siya, di ba? So di ka magduda na. Ano nagyo ka sa top permi? Again, wa pa man ni bisig karon pa man ni og nabay ko pero posible kay nagwa gyud mga hatag-hatag diya sa kuan. Posible kay na. Sunwest. Founded by another contractor kani mayor kani mayor tor kani contractor kisa man ni siya si saldi ko. Oy, Salds, na makadi Amerikano, palit Pilipatik be. Sigko na lang ba regalo ni mo nako ba? Ay nako ba. Bayra ako bitaw og naamot sa imong treatment diya sa Amerika, di ba? Ako sa ni kuan po sa atong kuan dire Osaka page. Floods. Control or corruption. Ewan ako na post diri sa among kuan na paglaong sa sugbo ning atong live. Okay. Sunwest, founded by Ako Bicol Party List Rep Elizalde Co and former Ako Bicol Party List Christopher Go Co. Gisuon siguro niya ako na sayop. Si Arroyo administration, top 8 siya. Pag-abot ni Aquino, marag nawa siguro ni siya, marag ka-detect siguro to si Singson ba nga, marag kuha nila binuang. Diba? So, wa siya kasod sa kuan. Ay, namay Amerikano ni so. Sa may naitabo. Pag-abot Marcos, balik siya. Pero tapwa na. So, pagkaduda na sad. Kaya nga nano man nga, kuhan man politiko. Niya paghuman, tapwa na. Dili, gumigto lagi ko. Posible kayo. Highton. Kuhan nga po ni. Ako Bicol. Christopher Ko. Igsoon ni kuan, mo ni katong nay nipo baby no nga. Gi kuan, kuan ba anak ba to ni papa ba ni Claudine o ako na sayo sa kuan na. Na late lagi ni. Si Bernon. Di na late ay. Kuan na kanang Bernon. Kaning late ang kuan, ang kaning CERTAmbayan. Okay, kuan nakatog ko nun. Gusto ka mo so doon, apilang na rin doon. Arroyo, top 7. Ako sa ni tubagon kay basing kuan, magkuan ni, ganahan ni mo apil mo sud, mo kat ba. Napasa dire kuan kaning usay mo message ta dire nya paguman nay daghang mga kuan lagi nga sa kaya nagprograma pa ko dire. Saban ta ni sa atong station manager. Okay. Highton. Christopher Ko. Floods. Ako sa ninyo. Control or corruption. Kuning kuan kay na ay mga ngutanag asa man inyong link asang kuan ali mi sa CERTAmbayan lagi sa ning Facebook ko nga dili naman sa page duha mag ni CERTAmbayan ay page na ay
na ay community. So, ang community, shared na lang tas community. Share na lang gi-share na lang ni siya. Ang page, na nata dito nga live. Di na ta pwede ka live sa community. Oh. Naman dito, kuhan man. Why, na si Doc Ramon, why is it, if it is live, content not available right now? I cannot see your live stream. Kana, Doc Ramon, murag, kuhan, ako ning kuhan, Doc Ramon ha, ako ning send ni mo ha. Ano ka nino nga si mo ni deklamong Doc Ramon nganong dili ko no siya kakita sa atong live. Ako sa message ni kay mo ni atong live karon Doc. Message kay sing naay mga input si Doc Ramon baganahan siya mo interact ba. So Doc Ramon mo ni atong bisita nga atong professional sa Thailand based nga environmental planner. So sing naay siya input ba. Okay. Ako saan ko anon kay. By the way, nata sa YouTube ha. Live taron sa YouTube. Okay? So ato na sa ipakita kadiyot kay mo kuan sa atong programa kadiyot. Mo ato sa toy post tong atong kuan, atong discussion nga. CERTAmbayan, type lang mo. CERTAmbayan. CERTAmbayan live, CERTAmbayan, pwede na na. Nya karon makita na dire. Kita niya 48,000 atong subscribers. So ano dire oh? Ano dire ay? Ma-play naman noon ni noon. Ma-play gyud ni. So tanan nga mga kuan karon, simultaneous na ni nga live, no? Kaya nag-live dire oh. So tan-aw nimo diha sa live na diha. Ako na gituyo kay para nga gawas nagnanatay kuan kay usay kaning Facebook mong bugat ba ang iyang kuan. So, there is a YouTube. Mas gaan-gani. Wari mo minaw sa YouTube. Unya, naka-live sa ni dire. Yeah, dako sa tag-exposure ani sa kuan. Sa algorithm, active ba ni sila? Di mo sila yung sigiran ni sila kuan-kuan, katug. Dok, dami. Mo ni sa YouTube. Doc Ramon, og di ka kakita sa kuan, sa Facebook live na taron sa YouTube sad. Okay, balik ta. Kay arita sa issue. Highton Construction Development. Kibuikol. Arroyo. Top 7 siya. Marcos, top 13. So, naging siya top 15. Legacy. Mo ni siya akong kuanan nga katong, kuan ba? Ano ni? Contractor is the new pogi. Yan na lang ako ipakitang naong kay nagot ko, mahiblad ko siyang naong. Duterte, top 10 siya. Marcos, top 2 siya. Founded by kanina ni politiko. Onya LRTK Builders. Ako kailan ni Lucito RTK. Arroyo top 6 siya. Nya top 12 siya sa Marcos. Sa to pa. Bisag kinsa pa administrasyon magbalik-balik yun ni sila. St. Gerard Construction founded by si Sara. Kano si kuan si Diskay Sara, di si Sara. Si Sara man din siya kuya. Kisa si Sara. Sara yung pangan, dili. Si Sara. Si Sara Rowena Diskaya. O si Pacifico Diskaya the second, alias Curly. Curly na yung angga. Di mo kutukulot yung buhok. Curly. Ang Julius Baba. Kuya Curly. Aquino. Top 7. Mana ka mga kakampings. Mga Aquino. Wag ito siya. Daghan og positive si Aquino. Daghan positive, no doubt. Mayo nga kuan nindot yang optics sa mga kuan international kuan ana. Pero di gyud ko kakaingon nga watoy kuan atong time na gyud sila to. No? Na kuan lang gyud na control lang gyud. Arang-arang lang gyud atong time. Ni gara mo guring maayo atong time ni Duterte. Si samot pag gyud ka demonyo pa tayong panahon Marcos. Ha? Pagabot Duterte Aquino top 7 siya. Pagabot Duterte top 1 na. Marcos not in the top 15 but among the 9. Dawa siya sa kuan top 1 pero 9 nakabog ilang kumpanya. Onya nakademonyo diha sila ra sila magbidding. O igdaog example magbidding ni makabog ilang ra tanan di sila daog tanan. Pagkapaita. 9 Diskaya-owned companies that got 31 billion in flood control projects. Biha 31 billion no. Iba na mga ghost pag yun. Paita. Sao na lang. So, mo ni mga kuan ron, mo ni mga problema ni ron kay
daghang mga na data we have for the Marcos presidency includes only flood control projects. Kay kani di man ni kaning binuang ani dili ni mohunong sa wala ra ni pa magani nang expose ron mga schools na dito kay ko anay sa Laguna. Laguna ba to? Kang Governor Sol Argonis, reporter mo na siya sa EBS nga pila to 68 million. Unya di magamit kay kuan di ay substandard di ay. Ano ni? Nabitaw ko rag sa kuan sa AI sa ChatGPT ba? Na may kaning mga kontrata sa DPWH makita na nimo. Now I don't know, di mo ko civil engineer, ay industrial engineer man ko. Pero wa ko kibaw, kamo mga civil engineer niya latabang mo kay para makita mo ingon man ang AI god nga akong gi-upload ang contract mga analyze ring kontrataha og di ba overpriced. Ana man ang ChatGPT nga kuan ni kaning mga IT mo ni overpriced kuno ni based on kuan DPWH kuan niya based on engineering kuan niya based kuno sa canvas kuno niya materials online. Ya dili pag ito katong kontraktor nga nasa top 15 sa kuan sa gi-name ni Marcos. Lain gito nga kontraktor, limot ko kisa to akong gikuan. Random ra ko nang ngita ko kontrata marag daan man siguro to akong kisa bulan lang yun ako ba og sa magyuning DPWH di ay grabe sa ring. Kani sang kuha ilam tanan chikon. So pag check na commission or audit mo audit mo, commission na lang para madali ta. Ano problema ning gobyerno god kay wa jud tay kadaganan kay gikan sa mga kurakot nga mga congressman. Ano pa yung mga mayor, puro mga kurakot. Ya, paguman ana, ang tig-implement, DPWH, kurakot sad. Ang mga kontraktor sad nga, ilang lisensya, aprobahan sa pikab. Paliton sang lisensya dito, so korupsyon na sad. Pagabot, nasa kuno'y tig-check, ang kuwa. Kanya, lagayan na sa nimo dito, korupsyon na sad. Paguman ana, nakasa, nasakpan, dako king buto sa kuan. Paguman na, gikiha ang mga politiko dito sa Sandigan Bayan, ombudsman, or unsa, ombudsman, Sandigan Bayan, ombudsman una, pagkumana na, nasa korupsyon dito. Ano na, o tarong sa di mo ombudsman, parehan sa case ni Carpio, Morales, Conchita, abot Sandigan Bayan, kay panel mo na, tulo ka justice dito, Grisay, basta kibang, nasa korupsyon dito. Tagalaw ba? No, kapoy kayo niya. Maurag po istorya ha. Ya, mga korte na nasa mga kuan. Muna ang ending. Wag yung mahitamos Pilipinas kay puro pangurakot ra gyud mahitabo. Buhi the police karon be. Na-priso si na police pero ang mga politiko nga behind ato. Sa time ni kino na priso pero na to ana dito nang lingkod na sila. Ato welcome si kuan. Na-insik dire nga kuan. Nagsigi og saba-saba kay iya lagi kuno ng West Philippines lagi ko. Welcome, Berdon, go. May gabi diha non. May gabi. Madungog ra? Makadungog ra. Musta ang kuan? West Philippines. Wa naman ko diri si Visayas. Sorry. Ya, bagay sa Kusura akong mic or kusog imong mic? Di man, okay naman. Mas nindot kaya imong kuan ron. Mas nindot imong audio ron. Okay. Maklaro imong bedroom voice. Ayo. Anon, i-greet atong kuan diha. Kasi basig na ka i-greet ba ang kuan? Kani, parang sa imong hair and makeup or unsa na diha. Update nga kuan naman maraming gyapon update. Hinay yung update sa kuan. Progress ba? Ang nay, di ba? Kitsa mo tong balay ang gibato nay violence. Diskaya. Diskaya. Unsa may gusto nimong update kanang naman po day post nga mularga daw si katong Nepo baby ba nga anak siguro ni kisa to. Ako or si Diskaya basta mo ato na daw estates. Nag-great kay ko ni. Saldi ko, kinagpapalit kong pilipatik. Dami sa very karon. Nakamot ba sa yung treatment ha? Nakamot ba sa treatment? Ikaw, ano sa'yo padani mo ni Uncle Saldi? Okay pa da? Fiber cannot be reached mo. Again later. Nada siya mas Viber de. Cannot be rich. Nga rich naman na siya, good.
Sa pa may update nimo diha, basig na kayo na discover ron sa Reddit ba nga. Gusto nimo i-share. Jadi pa tong padayon na ning atong kuan expose diri. Nagtan-aw mo ko nga naabot man sa TikTok ko nga kuan nga daghan nag more vocal na ba nga ang kasuko na nagpagawas. Yan, napo ko nakita nga ng mga analysis pa nga itong kumpara lagi ba nga sa may reaction sa Indonesia versus reaction sa Pilipinas, cultural comparison, na. Amo ba? Nasa TikTok? Asa naman ko na may makitaan. Aka na, wako ka-update ana. Di man ko active sa kuan gud. Sa ikaw kay kuan man ka. Kaning ako sinyal man ko sinyalan ba ikaw kay kuan man ka kaning millennial pure man ko. Pag update kay kanang mga sa kalambuan na ng mga Twitter, X naman din na ron. Ano nang tawag na Twitter, o ka na, sa na sa? Instagram. Wow, ay, Facebook na ko nun, kay sinyal man ko. O sa may update diya, ba? Kato lagi, nganong kalmara ang Pilipino niya man nagkuan ang kuan. Kuan, kana isgutan ta na gamay nganong kalma ang Pilipino. Kuan kaning Hala ko na ni Rizal. Ha? I think kuan siguro nun. Akong tanawan na to. Mightier than the sword man daw. Dili sa siya. Mas enlightened ta ng mga tao. Di ako tanaw nun, kuan man go, divided man go position ron. Unlike 1986 ba? Katong EDSA. Nga ang church nangusog through Cardinal Sin, nangusog siya, di ba? Nanawagan nga mo ni muna pag rally to sid sana. Unya ang church karon kay ang mga tao sa biya, mga Pilipino, although kuan gyapon sa church pero murag ang church sad murag daghan mo kayo og skandal. So murag ambot lang murag daghan sa mas daghan sa ang church ron, although wa ko na ingon nga kuan, pero daghan sa ang church nga di mo sa ingon ang church kanang other denomination sakto ba, di mo sila sakto nga term si tao kana kanang denomination. So religious groups, religious groups na lang. Religious groups. Yeah, unlike before, mas more resources and more vocal naman po ang kanang other religious groups nga potentially could also divide. Kaya they also have their own position, interest, whatever. Pero kuan sa to nun, si Cory Manggod at that time was devout kayo nga Roman Catholic. Onya, ang church at that time, di man perfect, just as now, just as before in history, pero murag ilag yung githrow ang ilang entire weight behind Cory Aquino kay tungod siya pagkadibuto ba? O di sa siya santo, but tungod sa iyang kuan gid kay siya ana niya, ni-throw gid sila sa ilang weight. Karon manggod, ang problema kay ang opposition buak. Okay, you have the DDS on one side, you have the kakampings on the other side. Each accusing each other nga mo na ang DDS nga kakampings nagikunayban na sa mga Unit team unity. So, buak ang opposition. Unya, ang church, asa man niya i-throw iyang weight nga ug mo sa sila ganahan ni DDS kay associated ni Duterte kay tungod daghan tong mga problema si Duterte sa against sa church. Iyam tong gi-expose. Ug ari sa kas mga kakampings, di sa kayo naitaw but not that much. Margina na ba? Mas daghan gyud ang DDS, margina na ang kuan ba? I don't know. Say mas daghan sila, masaba online kay mo manggoy mao sa nay nakapait kay mahog manggod nga ang issue mahimong murag in a way mura po na deflection ba nga gituyo sad ba kay kung dili nimo sila di ka mo insight og regionalistic responses dili murag sa tawag kanang ang position ang argument sa side on the Indonesia side, although we are similar nga murag mas daghan pa gyud ilahang indigenous peoples dito, but they aware sila nga it's not about regionalistic interest or
tribalism, but more on it's a class issue. It's not dili kita dili daghan man kuan pa man ta, populist pa man sad kayo tas tanan nga whoever is the figurehead dito ta moduol, 'di ba? Unya dito sila they know nga it's a class system, not class system, class issue ba nga between the haves and the have-nots, the extreme elites versus the rest of the people. Muna mas ilang response united in the sense nga nasuko, mulihok dayon. Okay, for sure dili man na i-reveal siguro sa media nga how do the people there nga nagbuhat og so-called violent protest, how do they gather? So naa gyud communication on that side. Pero unsa man, I think mas active ang mga Filipino sa Facebook doon, kaning online ba kaysa mga Indonesia. I don't know ha, wa ko kita sa statistics. In terms of being active ba? Mas active jud ta. Pero ako ang point is more on the active personal and physical cooperation. You mean sa streets? Sa streets imo pasabot? Siguro adi ang ako magong kuan ba? Ang ako magong nakuanan sa Indonesia is sa una sabta na wa ko ka kuan gyud sa details, pero wala man gud na confine sa usara ka city. Murag daghan kayo ba? Widespread na gyud ang protest, di ba? Mo na imong nakuanan, sa ato man gud ang action sa kuan, except ha, ang ako nakita nga this big protest nga nahitabo, not even EDSA. Ang EDSA was confined to Metro Manila. Pero ako nakita nga dako gyud kay nga protest nga whole Philippines gyud. Was katong dala si Duterte sa dahig. Moto ko nakita nga from Davao, Mindanao, Cagayan, Cebu, Luzon, grabe jud kay mga nagi-rallies ba? Nagi-rallies. So, unless ang kaning mga DDS dili sila mo unite sa mga other factions like kakamping mga extreme left, dili wagi may tabo nga murag sort of nationwide nga protest outrage against this kuan issue. Kaya ang DDS daghan mo gyud nun. Factional pa mo gyud gyapon ta, factional. Factional Wala yan, unsa may imong like ikaw ba unsa may buhat maayo kang mahitabuan na nga asa ako is di mo lagi na personal na, each personal nga dapat ilay aside nila ilang colors to unite ani nga issue. Ikaw sa may lain nimo nga suggestion ana para makuan kita. It starts from within, or kanang self-awareness ba nga it's not a factional issue. It's not an issue of color, political color, or whatever. Even political personality. Personality kay it's personality politics man gyapon da tud karon, even if mo ingon sila nga dili nga ang ato ang tendency or behavior is to go into that direction so far. And nakoy na notice pod sa sa TikTok nga naay mo pushback ba nga kay ang I think sala mo pod on both sides, wherein naay taga Luzon ang moingon nga kasalanan lahat ng mga DDS. So madamay ang katong kay ang mahog naman gud kay yung DDS equals Bisaya. So Bisaya tanan. So tanang Bisaya na lang DDS or ingon ana ba. And then on our side pod mahog sa ang knee-jerk reaction is if di sila DDS kontra, or if di sila DDS unsa man ka kanang kakamping, tilawan, or unsa pa na. But at the end of the day, kita tanan we're both kanang accountable and also the beneficiary of the consequences sa kaning corruption. We are affected by the same thing. Madidis ka man, kakamping ka man, dilawan ka, or pinklawan, or unsa pa na diya. Ug adto kag kulon, unya mabahaan ka, pareha mong mabasas baha. Same flooding, same experience. We are too focused on kaning mga differences when we have a common
lived experience. Correct, correct. Even if Oo. different ang perpetrators, allegedly different perpetrators, they are all still in government. Correct, correct. Oo. And then, ambot na ko na naman ni-point out, ani ba nga, I think that siguro, this is just an assumption on my end sa, you know, on our Indonesian brothers and sisters, whatever, nga, I think they also recognize that kanang, the people always outnumber the servants, the public servants, which is in a way kind of somewhat dangerous thing to say, but it is a factual kanang numbers, di ba? Correct. Nga outnumber na sila, actually outnumbered. Like, what if the whole of Metro Manila or Mega Manila will descend into Malacanang Palace, Simbako? But, di ba? Ah, It's exactly what happened in EDSA, di ba? Di mo saan makaako ang mga soldiers na to open fire. Kaya bisan pag ang mga sundalo, let's say na ay i-deploy diha, bisan pag 5,000 troops, og pundo ka na kaniya 1 million ka mga tao, you cannot afford to massacre all those people, di ba? Mo man na essence sa people power. sakto. Oo. So, Napoy, ni-suggest po nga what, kay di man, like, in a way, murag kapoy na sa siguro, or, apa lang, kapoy na mga tao from the economic situation, from the work that they do, overwork, sa parang issue sa life, instead of, not all are willing to do the physical protest, di ba? For sure. Na suggest nga, what if as a protest we do a taxation pause protest? actually, that's a good idea. Pero dapat mo kupirar tang tanan kay basig pilar ta kabog ani babayad buhis niya, kit pilar ta kabog pusasan. Pero nga, muna, nakikita na ko na sa sentiment sa TikTok. Nga, inana. Mas, kung dito ang mas, ako nakita sa TikTok more, na dito ang mga, of course, mga batanon, nga, na ditong mga more, di sa kumingog radical, but compared sa Facebook, sa Facebook, haha-react, or mag-comment, o Pero bugay-bugay. kuana sakto na form of civil disobedience. Pero dapat it should be coursed through ang action sa large groups. Let's say businesses. Ang katong mga businesses, di ba? Nanawagan naman to sila. Katong mga PMAP, mga kisa po tong nanawagan nitong mga grupo, mga business groups. O ma-impose nila sa mga groups. Like example, sa Cebu, we have Cebu Chamber of Commerce. O ma-convince ta ng members nga dito mo bayad og tax. Come April, dito bayad og tax. I think mo domino effect na sa mga kuan. Labi na og kay ang problema man sa gunato ana og pero optics man god. So it should start with the big groups kay remember nga more than 90% ba ang mga SMEs nga more than 90% di part aning mga kuan, mga dagko nga business groups. But og ang mga dagko even katong mga Ayala, mga San Miguel will start with kuan ilang i-announce good publicly nga mo ni di mo wide boys santo di mo resolve wala independent commission or whatsoever, or di mo step down si Marcos or whatsoever ang demands, I think mo cave ang government, ana. Pero ang kuwang sa dato nun, kinahanglan siguro tag leader, kaya wala mo leader, ikaw willing baka ana nga mo leader sa mga tao nga marag mo. Hindi. Depende sa kuam na ingon ka optics, so kinsa may naka-formal na tong duha, kana moy Pahamak man sa tanay mo. Kaya mga kuanon ba kanay magwali ko ini ka Domingos buntag niya man magprograma ko gabi kay makasulob tag long sleeve kay ako rin ning kuan kay sulob gani. Ay, matay mo. Matay mo, ready na? Ditso na ba? Lingkot na kaya. Rap na ka. Amo na. Nag-Amerikana mangi ko ganina simbahan, magi wa ko nag-Amerikana ron. Pero malagyan na
kuan nun, dili ka gusto mag-leader ana parang kuan ba mga 100 years from now maka-look back na nato insect nga nag-leader sa Pilipinas mo to naka-start sa kuan CERTAmbayan revolution. Di, nag-study mo kita kuan kanang sa na imong gipang study kanang religious studies nga di ba nakabasa na ba kanang katong the bloodiest di sa bloodiest ng religious nga uprising sa China nga igsuon lagi kuno siya ni Kristo. Kabasa ka na? Wala kisa man na marag nakakuan pero unsa istorya na. Ay, Google na basta malingaw ka sa storya kay igsuon lagi kuno siya ni Kristo. Kaya nga leader ka nakatulad example nga leader nga joke ra din na kay leader man niya. Kiba yung mga tao kung kinsa whoever is the face, scapegoat yun na siya padulong. Unless kung kuan ka kanang sikat kay ka nga or na nakasgawas ba sa country nga wa nahibaw-an asa ka naka imong current location kay di ka extra sa tawon ay dili extrajudicial extradition extrajudicial killing. Either pwede ba either scapegoat ka awa na pero kung ma-extrajudicial killing masantos juga para atong kuan uprising dito sa igsuon ni Kristo sa China. Ito pangalan niya be makita to be Di sa to Kibs. sa Kim Di ba naman tayo kibuloy. So, dito sa China, ito sila ki. typing rebellion led by typing rebellion. Someone okay. the bloodiest uprising in China led by someone claiming to be the brother of Christ. Wala siya. Dagag ko na. Kulto na to nun. Kulto ba? Kulto. Hong claimed to be Jesus Christ's younger brother and established the Taiping Heavenly Kingdom. The rebellion resulted in deaths of an estimated 20 to 30 million people. Grabe ha, God. Mo ba? 20 to 30 million. Dahil ay, wow. Mo nang di ka ka-blame sa China. Ilang ipang kuan kaning, although di sayop na, pero mo lagi na ilang parang mga religion ba di nila kuanon ba di nila taga-kuan underground ang mga tagdam siguro sila ning kuan igsuon kuno siya okay ba millions man din namatay ani kadto ko ani nga rebellion di ay pero problema ani wa ko ba nga abot ba ning pila 20 to 30 millions grabe ha ani 5 to 10% of China's population maura man mo din kuan maura sa kuan sa katong tang Mao nga great leap forward maurang figure mo maoras kuan Mao. Why pili ka religion or non-religious komunista dagan sa sila gipatay. Pero kuan kuya gini si Vernon kay mga kuan gini mo example na mga Chinese kuan ikaw jud ang kuan CERTAmbayan China Desk. Dito tayo sa sugbo nga example. May example din. Ako na ibawa example diri ka mga grupo ginagmay ra ba? Katong di kayo, di jud kayo. Katong dito sa asa to Guadalupe ba to hong kuan nga kaning anak siya nako nga kuan kaning kuan kuno siya gibalsamar kuno siya San Francisco no. Resurrect kuno siya. To'y followers nun, mga kuwan. At escape ko na siya po ba. Pero anyway, so pa may laing update ni Manihap. Sino pa kayo ma-share dihang mga kuwan? Insights sa China. Nakitaan sa look. Nakita lang siguro kaning kaning nalagi ko na 500,000 reward. Kanang Joke Prasco? Sa teritoryo ni Sir Ebi. Joke Frasco? Iko ana. Dias inyong minglanilya. Beto tanawon be. Samtang ato ning kuanon.
Kay nig mga last 30 minutes tiwason to akong discussion sa PCIJ kay nasugdan naman to kay may naman lang sa tuy kuwang. Pero ato sa nintanahon ning kuan isumbong sa pangulo. Sa naminaw karon wa pa makabisita ka barag ikatulo nga programa na ni gi-promote gid ni namo ning kuan pag tan-aw aning kuan isumbong sa pangulo. So bisitahin din ninyo kay gihaguan biya ni Marcos biyagi. Ito, for the first time in history, natay access ba? Nga, maragi compile nila. Which is, nindot kayo ni, maayon nga kuan. Ang akong gihuwat nun, ang katong salin, dapat i-public ang salin. Kaya sa may tay access ano eh. Ano yung congressman nga niingon tong pastor ba to? Wag naman gamitan, wag gamitin yung salin as a weapon to criticize. Siya ba to o dili ba to? Siya bante ba to? Maraglain man to? Ayaw gamita. Dili to. Di ko sure ha. Basta rin, kakuhan ko na. Ako mo na-share. Siya ba? Di ba to si... Duhara ba na sila? Si Joel Pastor sila. Joel Villanueva. Si Abante. Dili, si Joel. Beato tanaw ninyo ha. Biminglanilya. Udugan mo diri o? Patre day ka boko. Blood control. Dumanog ko akong nakitaan katong akong nabantayan. Kang kuan man to diba? Kirante. Ikaw din ni mo atuon dito. Nabi makita ba na? Nay ko na. Nay coordinates o. Kani imo ra man ni Okay, ba ko asa na north or upper or lower kalahuan na. Ari tas kuan. Unsa problema na day? Adi, ang punto ni President Bongbong para sa sanang maminaw. Example, pili ka rin project nga dako-dako, 91 million. 4 million, 5 million. Kani, 91 million. Mayroon na 5 million, 67 million. Ako rin na nabasahan nga kana ko nung less than 5 million, small time ra kuno na. Small time nga contractor. Di, namtoy katong kang Vico, masiguro to nga post or unsa ba to nga or lain nga ang naamo ko na sila di ba system of ang on the contractor side allegedly na ay system of kung kitsa tong makuha sa katong billions like 8 figure to 9 figure sakto ba 8 figure o 7 figure 1 million 8 figure to 9 figures nga contract katong the usual names di ba katong naibaw-an na katong mga dagko dagko kayo katong the usual names kinsa pa to sila katong unya kung katong mga kana less than 5 million kuno adto na it's either ipasabko na nila or either subcon or ang makadaog katong mga dili katong big names pero mahugra kuno gihapon og allegedly naka-rig gihapon ba nga ni-agree tong mga dagko nga kani siya ang makadaog. Kuan sa na ang tendency sa na. Nasinali sila ka 20% ilaha kay kami ang nag-decide nakadawat ka ana niya. 80% na lang imong ang value nga ang makuha nimo ana nga contract. Kanang inig bidding good. For example, butato tulo ka bidders. Example na. Ang sa buto na nadaan kisay makadaog. Ang katong duha ka losing bidders, tagaan na to siya porsyento. Ay na lang mo kuan diha kay kami may kuan. So tuyo nila ilang price ilang irig para nga ang katong preferred bidder sa kurakot nga DPWH o politiko mo gito makadaog. Nana. Nya kana imong giingon nga gagmay possible sa na siya nga mga kontraktor ana mga taga-DP ra sada. Mga kailan nila or unsa mo ra sada. Pero kani, diha mo kami lilila, tanaw, nini mo, no? Di ba ya? Ato ka Google Maps. Ato rin yung ipakita sa mga kuan, mga kibaw ka, ani kay mas kuan ko ka. Nya. Copy-paste ra to nimo tong coordinates. Kita na diri. Diri ang kaning flood control. Kanang sakto ang tagging, geotagging, sa kuan na, DPWH. Layo pa na. May puwa diri kuan gihimo naman nila o gisimento nila para mo flowing. Ang problema, ang concern ako na is mao ni sa pagidi ay.
Yan lagi project diri tinuod. Di ano man ni street view kay kuan man ni. Sapa man ni. Sapa gyud tinuod oh. Na kuno diri oh. So ang gusto may tabo ni President Marcos, ingon siya nimo nun nga adto ako nun ni. Unya. Gumana ni tanawa dito human na ba ning project ka or wa ba ni di ba ni wa ba binuang dito ang sheet file sakto bagsukod ana isugo kaniya. Unya og na gani binuang butang nimo yung pangalan nimo dire. Vernon go. Ya email nimo. Maho, di kani nga ni ba? Lucy. Pwede ni siya optional ilang gibutang pero maho bianay kanang mao ni mga strategy sa mga phishing. Option. Kuha nila imong data ba? Kawaton. Kuhaon imong information, imong data. Mr. President, dire ko. Okay, yeah, agree. Imo na kong gisugo. Pero tagaan man ko og cut sa kontraktor. Di na lang ko musumbong. Wala dire si Serge Bargayo ibutang niya. Pila man gyud imong ihatag nako. Ayang picture, upload din mo picture dia. Ya, submit din mo. Oh, ana ra na sumbong sa pangulo, di ba? Kaya to liluan be, liluan. Kato imong joke press ko be. Ano man to yung ipangayo nga ngano mo siya kibaw. Oh, ganda. Kani sad nun, example, pare ani 149 million ni. Muna siyang na-report na. Oh, kuan man ni kanang nine figures. ang storya ni 149 million, dili nila paabton og 150 million. Kaya kung more than 150 million, ato na sa central office, ang subasta na. So, para ma-confine siya sa district engineer, ilara nang below 150 million, gina. Unya, nasa teknika na, og dako yung ang project, ilang i-by phase. So, na phase 1, phase 2, phase 3. Para lang yun mabuak. Para ang district engineering na magkakwarta og maayo. Muna mga teknik niya, mga teknik ba? Kani, libog ko ano. Oo. Na naman appeal Southern Leyte, so ay di na ni mind. Pero kani siya mo ni kang joke na liluan ingon. Liluan Southern Leyte, so mo siguro na. Liluan Cebu siguro. Na. Klaro na kayo. So mo total ning liluan dako-dako Dako-dako ilang kuan no. Mas dako pas Binglanilla. Pila ni? 150 million na ni plus 96. Dako-dako og kuan ni di kani 200 kuan ni siya daan kaning duha kuan ni unsa FC 250 plus kani 48 di pila na 300 400 million sa ilang kuan ilang projects dako sad nako nabasahan sa India na toy dugay na kaistanan nga na himong kalsada ba niya wa jud guba-guba o niya naa sila'y nay warranty na ba ni warranty ato ang kuan na sila'y kuan na sila'y 1 year man siguro kana bang ilang kanang withheld ba amount withheld nga 10% within the warranty period murag 1 year man siguro na wa ko nasayop kung maguba or kung need repair og naay kuan guba within the warranty period i-hold tong katong murag certain percentage, marag 10% siguro, ako na sayop. 10% of the total? Of the total contract price. Marag 10 or 5%. Basta na, i-hold na siya. After 1 year, og tanaw is DPWH nga, okay ra. What if i-patak na? What if i-extend na siya? Ano, minimum years? Pwede sana siyang kuanon. Pwede sana siyang patasan. Muna nga, kinanglan ka mo dagan o kuan congressman sa atong party list o niya, CERTAmbayan party list. Representing the marginalized kuan residents of the West Philippine Sea. DPWH circular within their anak. Di ba usually kung circular sila ra may makabut-buot ana. Ang kaning 150 million nga limit? Dili. Kanang katong warranty ba kung i-extend imong warranty, pasa kag balaod or within... Dili. Kuan marag sa kuan ra na. Executive ra na. Wa ko ba og kinsay kuan na basta executive ra na. Bisag mo congressman ka di na mo ingon na i-veto din nila di veto as executive. Dili na kuan, dili na siya law.
So mao kuan na na, sige murag ilar na internal ra na nila. internal lagi, internal Wa ko circular. na sa iyo pa, internal ra na. Kaya under man siya national government agency, so circular ra na nila. So what if Circular ra na. pressure nga Bata, pa-extend ang kuan, warranty period. So okay magkuan sana. magbantay Para sila sa nako, para nako okay na 5 years pero ikuan implementation. lang. Para nga di mapundo ang kwarta, murag 5 years ni amo isod og kuan, amo isod og instrument, let's say government bonds baron or unsa. Onya, Pwede di malihok. Oh, okay. Alkansi masada ang kuan. Alkansi masada ang kontraktor. Nga kanang kwartaha mo na tanang tuyok. So isod lang nato sa Maharlika Fund baka ha. Or after 5 years, og wag yung kuan, why problema. Pero mo lagi na, at the end of the day, bottom line, corruption gyapon kay buta na to after 5 years. Paano mo na allegedly naman po the collusion on the private sector side sa bangko kuno. Naaman ko noy nabasahan sa Facebook niya, nakabasa ka sa Facebook nga na ako noy di ito siya picture kanang na siya thread ba nga storya ba nga ang mga Nepo baby na gipang move na kuno ilang account into company, di ba? Kuan mata na trigger amla mata na siya. Oh, basta above 500,000 mo siguro, mo trigger na og amla kuan. Yang ano pa man nilihok ang Or amla. 5 million pila ang kuan. Pero naman ko noy mo bron nga gipang freeze na kuno ang kang diskaya. Ay usa ba sa ko ka kuan kay kana man kong amla di masan I doubt nga kuan kay kinahanglan mo court order good. Kinahanglan og court order. Pero maupod bank self-reporting man sud na, di ba? Oh, ang amla man good is If di mo council report biya na, ang bank. council. If di mo report ang bank, Dili, tatangan sila lisensya sa BSP. So imposible kay nagdi sila mo report. Mo report gina sila. Any amor movement former bank employee mo siguro to yung nagsuwat ato ba nga lagi ko noon na ako noy basta kaning mga certain politician na ako na sila privilege nga di na sila molinya, pwede na sila mag-withdraw dinagko. oh yes, mga gitawag na nun og mga preferred clients. Like for example, gitago nila preferred client kaya may naamday bank secrecy example BPI, molinya ka dito sa BPI, imbis molinya ka, nakay kuan, nakay. So one way nga di ka ma-trigger, di mo ma-trigger ang kuan, ang amla magpa preferred client na lang ka. Adi, kuan mo guna, i-report gyapon na siya kay na may movement sa dagko nga amount pero dili kayo siya less kuan siya. Less ang questioning nimo ba? Kay kana man kung But if preferred client ka niya, public figure ko ka, saan man na, di nila i-report gihapon. i-report na I-report na. Any movement nga kuan, report gyapon na. Dili Although nga public servant yung pasabot kay ang public figure apil man ang private public servant. kuan, i-report gyapon na nun. Any movement biya na. Questionon biya ka. For example, nayuta ana mo na example sa bangko na anad ang bangko nimo nga imong transaction para nimo kay insik man ka imong transaction average nimo 1 million a day, di ba? Magdaka dito, magbitbit ka dito 2 to 3 million ana a day, di na mahibong ang bangko ana, di na kay ka-questionon kay kanay Vernon ko negosyante ni dako ning negosyante sa Maglanilla. Question. Pero example og magdaka dito kalit og 50 million. Lagi naman ko, sir. Ako lagi ni imong amount, sir. Sige, kuan sir, pwede mo mangutana og kuan o ganing unsa ming ana kung physical cash. But if even kuan lang even transfers, i-question ka na. Unless kung gikan o kanang dako nga company from outside the Philippines ana pwede rin Pareha ra gyapon. Kasuway ni ana pareha na sa Sid4Com nga kadawat mig di ko to dako kayo gud kana sa Sid4Com ba nga NGO. Kanang kuan gud kanang pilar gituan. Kaya wa magud anad Sid4Com NGO biya nang away kwarta. Karon nanisod kwarta nga granto siya nga marag sa sigdaan man ito pa kuan bahin man to og marag libro man siguro to nga marag coffee table book ba nya gifundingan unya gipagi sa Sid4Com pero naa say kuan ato ang Sid4Com nga for its other causes blah blah blah. So nagpasudro gud og mga 1.5 million. Question bang ko ana nga sam ni sir donation na nya NGO na biya ng Sid4Com. Lain mo sud funds pero di na nakadagko ba. Ginek may ragod thousands ra at that time sa matas bangko wala na nga so 1.5. Sir dako lagi ni. Ade nami ko na
So, Singapore man to, ang naghatag. So, nagid sila deed of donation. Ipangayos bangko eh. Nagid na sila kuan. Nga na, anday ka nga, uy, kuan ni siya, contractor. Gi ka ni sa... Kana na. Depende sa anad. Depende sa anad ba? Kay bisan pag unsay mo ka. Positive, nisod ka dito, naka-Amerikana. Ay, kuan ko niya, DPWH. KYC biya na nun. Di ba? Ang bangko, KYC biya. KYC. So, know your client biya na sila. So, kibaw sila nga, ikaw, legitimate ka negosyante niya. Kana, di na sila may buong niya. Tanaw nila, imong average nga kuan. Imong average transactions ba? Musudlan, bisan pag millions imong transaction per day or per month. Pero unusual na gani, ilan na nang i-flag da yun? Sana, naanad ra sila nga mo transact kag 5 to 10 million per month. Unya na di kalit og abot nimo nga 300 million. Question gyud na sila. Ug ma-justify nimo, not necessarily nga di nila dawaton, pero mangutana sila kung unsay source ba sa funds. Mayon guys ka nga, kuani kanang halinan kog yuta. Mangayo na sila sa deed of sale. Mangayo gyud na sila. Or kuani kanang nakadaog ko sa loto. Dami na yung mga paperworks involved. So, part na yun sa kuan system. Kay karon labi na karon stricto biya kayo. Nya. Tanan biya ron ha mo agi na biya og AMLC kuan kaning seminar. Broker ka bisan og insurance agents mo agi nag kuan AMLA seminar. Nabi kay certificate ana. So, stricto na gyud. Stricto na siya. Pero ang punta na lagi, stricto man unta, ngano ka ning wa gini no flag ning mga karaho. Lagi. Pero kuan man nun, the reason ngano wa ni na flag, kibaw ka ngano? Ano man? Mostly ang nahitabuan di ba, i-withdraw man sa DBM kay for projects, so allow ang bangko nga ma-withdraw kay Republic of the Philippines good. So gi-withdraw gibayad sa kontraktor. Pag dawat sa kontraktor sa cash ana, inighatag na sa mga kurakot, cash may ihatag. Og na siguro mag-transact og kuan kaning bank to bank, possible og ang kontraktor mo lagi na ang ilang transaction sa bangko inana kadagko. But sa mga politiko, dili ang politiko mo dawat og kuan na kaning bank to bank. Ari ang ila dawaton na nun is cash. Unya kibaw kasi nang gawa storya ron, asa store ang cash. Sa mga urban centers, mupalit sila kondo. Nga himuon nila og vault, 5 kana. So within sa kondo, I don't know, ilag cabinet ra gibutangan or nagpalit gyud sila vault for that purpose, fireproof vault. Didto ang gistore ang cash. So I don't know kibaw ba ana ang mga investigating authority, DOJ. So amo na lang mupalit sila. Sila ilang gipalit cash or paliton nila og cash or I don't know datahan. Kana ra kung pila ra bay kondo biya, Metro Manila barato ra biya. Ang price dito na ra biya sa mga naitag 3 million. So dili kay questionable. Politiko ka, pila sweldo na nila 200,000 plus allowances. So justifiable makapalit sila kondo. Ngayon na nga amount. Di ba na shabby gyud nga kondo 3 million SM tato grass residence na naman sa mga 3 million kapin or 3-4 million. Ato dito store. Sa probinsya, kung naibawaan, ari sila sa mga balay yun nila. Dagan ko naibawaan ng mga politiko nga mo istorya sa mga marites dito mga tao. Ang ilang mga balay, nagi mga vault dito. Kuan biya na kay katong eleksyon. Nabibag eleksyon, manggawas binang istorya nga. Dito ko sa kuan ni mayor niya. Sabi ito kwarto niya, dako kayo, dako kayo ditong vault dito. Taka cash, Magawas biya na istorya. Whether you like it or not, magawas biya na. So at the end of the day, mabaw ni mga politiko, mga katong mga kurakot, ang cash nila gidawat sa kuan wala gi-store sa bangko. So ang kuan ang kaning independent commission or ang investigate NBI, DOJ unsa may karon hinay lagi kayo dapat redo na nila kanang mga kuan, kanang mga asa na gi-store ang cash. Hinay man kayo. Mas maya na nun nga ikaw may muhead na ang independent commission. Pero si Sir Riby na lang kaya naanam kito siya i-face. Naanam to siya following. Pwede. Pero anyway, ato ni Tiwaso ning kuan. Ako rin gisiskas. Kawasa na kanin nun? Kani ba? Asa man? Gamay naman lang ni. All the president's contractors for 20 years. Ako ni forward ni mo para... PCIG.
ako ni forward nimo ha kay mayo nga kuan kay ako mong gi-share ganina nga namo koy amigo ba nga sige comment sa atong CERTAmbayan baya. Tanan niyang comment at ang ending dito si Duterte gyud sadaan. Taas kay comment ba taas kayo ya. Duterte gyud ni ana. Sunod na sa comment ana Duterte gyud ni ana. Ikaw ba ayo pag imong thinking ayaw i-dichotomize kay mo ni paborito sa mga kurakot nga politiko. Dili si Duterte ray sadaan ani. So which is na-prove ko nga sakto kay gisubay man gyud ni PCIJ. So kani ako ni for class issue ra gyapon ni padulngan ani. Oo. Ang kuan ani is di mo matter og kisay presidente kay nindot kini ilang kuan ron non ilang ako gisend na sa kuan. Sa to tong page diri sa Tambayan. Mao ni nun. Para makita nimo ba inig kuan ni himo nimong bedtime reading ba. Tanawa. Past 20 years across 4 presidential terms, the same contractors has been awarded the largest public works contract. Whether the president is Marcos, Duterte, Aquino, or Arroyo, many politically well-connected firms have outbid all others. So across the administrations, gitrack ni sa PCIJ. Mo niyo. Sa Arroyo, tanawa. Kani di kay ilado ang mga kontraktor. Pero pag gawas aning Sunwest, Saldico, time pa ni Arroyo na siya. Onya, mingon sila nga Aquino. Kuan gyud to. Well, in fairness, mo lagi na ang optics kang Aquino nga anti-corruption crusader, which is good. Naman ni siya mga positive gyud. Pero nabiya dere ang St. Gerard 10.7 billion binang sa St. Gerard. Oy, Saint na pod. So mo lagi na ingon si Attorney Banyok nga sa napo kuno ka o siyam ka firm ni Diskaya, 4 or 5 kuno puro gyud kuno mga balaan og mga pangan. Pagabot Duterte, mo lagi na time ni Arroyo katong mga kuan na to sila binuang. Pagabot Aquino na agyapon. Pagabot Duterte ni samot ilang binuang. Kay ang focus ko Duterte drugs ra. Wa siya kabantay ani ba? Nga mo din ni hitabo. Unya pagabot ni Marcos, neat kuan gyud. 1000% na gyud binuang. So man ilang conclusion nga these companies were consistently at the top regardless of who was president. So kanang mga wiwigo nga sige lag comment nga. Duterte, puro ra Duterte. Ikaw ag kay mo na paborito sa mga kurakot nga politiko nga mahimo tang kuan ba? Mahimo tang schematic ba? Ma-deflect attention kay nag-away na sila about kuan personalities, dili man na imo issue. Ang issue siya. Adi man gud kini mo birahan Duterte. Ang akong pag-expose dire dili para mamira sa mga bisig kinsa na diha ato kuan kung kinsa sad ato i-expose. Kinsa nag-benefit sa system. Ina na ato expose. Ang imong gusto ga birahan gyud kuno nako Duterte. Klaro na kay kasi imong post si Marcos yung birahan bangag ko si ko hashtag bangag. Ikaw nga ang pasabot na kong hashtag bangag si Marcos Radena. Diba? So mo ni tawa. Ilan ang gikuan. So anyway, italawa na lang ni noon. Nalala ko direpita hapitam ni human. No, Marcos administration July to May, the value reflects only the amount of flood control built during the first 3 years. First 3 years pa ni. Mo na ning Sunwest on the number 1 na sila diri dayon. Yung mo na ning top 15 dayon. Saldico. Yan na diri QM mo si Alan Kirante, taga Cebu ni. Yan mo ni kang kuno kaya Alpha Omega, balaan ko no kay nga pangalan. Si Timote. Sa Midan, nangapirma ni sa kuan. O kani LRTK, naman ni sa kuan. Time ni Aquino or Arroyo baga, tanawa. Hayton kang kuan ni. Mura manig kang Diskaya siguro gyapon ni, uwa ko na sayop. PCIG's reporting on passive station showed that the presidents unable or unwilling to rein in the anomalies. Unable, ang uban unwilling. President Arroyo's obsession with road projects. Kanisa time Arroyo marag road siguro pangwarta ani dili flood control, walang kini nasilip. Meant she wanted networks of roads, bridges rolled out across the nation so she could preside over inaugurals. Kuan ba? Pasikat ba? Nga grandstanding nga dagang kog project etc. Pero kailangan sa atuang tourism. Of course kay
hindi mo takapas sa atong infra. Okay man ang build. Which is, usa sa na, sa ako point out, mo na weakness sa Aquino administration. Nindot kayo lang optics, nindot kayo ang drive, katong, pag walang corrupt, walang mahirap, nindot kayo, pero na-criticize ang Aquino administration, which I agree, for underspending. Trillions ba ilang underspending? Which is, in essence, kana siya, og wa pa lang nag-underspend ang Aquino administration sa flood control plans. Pag abot si Duterte, gamay na lang tayo ilang i-build ana. Kaya underspending man. Mura siya revenge spending pag next. In a sense, kay para mo apas. Pandemic. Ang NEDA nabiya na ikuan. Nabiya na master plan so for pila ka years, long-term plan ba? Nga dapat inani number of roads, nga dapat bridges, etc. So ilo ginang abson. Kaya otherwise mabiyan ta sa atong ASEAN counterparts. Mulag ta sa region. Ang problema lang lagi sagulan mo korupsyon, wa ta nay problema ng build. Ang problema kay fill man sa ilang mga bulsa. Diba? Her first budget secretary noted that Arroyo did not give as much thought to cost and quality. So itabuan sige lag tukod, sige lag kuan og dahan siminto, bahalag bati. Bahalag substandard. Makita. Para nalay makita ba, para pahumot niya pag humana, mayo gyud ni kuan niya. Mga mayor sa dato pasikat para ma-re-elect. The ease with which obscure niya. Remember nga Arroyo's 9 years ang presidency. So siya kuan to run for a re-election, eligible siya. So mo to'y reason kay nagpahumot siya ba para ma-elect siya as president. Kay ni-assume raman siya ni Irap. The ease with which obscures contractors secure deals suggests that they had very, very powerful connections. Pagabot sa Aquino, local politicians, including mayors and governors, routinely demand cuts from winning contractors. So naagya po yung corruption. Although si Babe Singson, one of the best public works secretary, na-contain na niya, pero naagya po. In fact, ni-admit siya nga ma-contain ako, but dili gyud siya ma-stop completely. Mo'y naandan ba? Threatening to make it difficult for them to secure permits if demands were not met. This practice was described as ingrained in our political system. Mo'y naandan. Driven by demands from political supporters. So nagyapon. Na-contain siya pero wala eliminate. Good para sa sponsor good. Mo lagi na nakadag demonyo diya. Sponsor niya. Ingon ng Supreme Court nga illegal ang pork barrel pero ilang gi lain og termino. Himo nilang insertions. Under Duterte, of the top 10 contractors, 3 had been suspended or blacklisted. In fairness ni Duterte, naka-blacklist siya. But, ang problema sa blacklist manggod, 1 year na. Including one for submitting fake tax clearance certificate. Kanilang daano, submitting false tax clearance. Imo pa nang ilistag balik. One had its corporate registration revoked. The officers of 4 others are facing trial for alleged graft. Which is, mayo, sa side ni Duterte, yan ang ibuhat. What na stop? To have direct connection to politicians, some others have sealed deals via financial favors exchanged with certain politicians. All share a record of incomplete or bad projects and unsatisfactory ratings in some project performance evaluations. So mo ni question, ngano nakabalik ni? Especially kaning mga diskaya. Kaya na blacklist ba ni sa time ni Duterte. Although na-lift within siyang time. Mga rules sa DPWH, magmubo ra kayo. Minugbo. Ay kaya naman sila mga kuan. Mismo gani ang pickup gani nga license paliton man gani. Diba? Okay, in 2007, the World Bank conducted a 3-month investigation on road projects that it had funded and found systemic corruption and collusion in the awarding of those contracts. Huwawa niya, World Bank ko ni. So, world-class gid atong corruption niya. It found evidence of a well-organized cartel of contractors actively supported by government officials, improperly influenced contract awards, and set inflated bid prices of road projects. Witnesses interviewed by the bank consistently referred to this collusion. Mo nagingon ni Marcos nga mga SOP, mga for the boys. Di ba? Standard operating procedure and an open secret. Here's an excerpt from the report. INT here refers to the Integrity Vice President Unit of the World Bank, which investigates fraud and corruption in bank-funded projects. Over 15 witnesses independently complained of systemic corruption, undermining competition in Philippine road projects. Witnesses told INT investigators that politicians, local businessmen, and DPI were involved in the cartel's operation. So cartel na yun niya.
Some witnesses told INT investigators that a politician representing the area in which the project is to be carried out normally selected the winning contractors. Witnesses said that then, usually, ano nun? Imo kung ipalider-lider niya, kartel mo din atong kontrada eh. Why problema? Behind bitaw nimo ang PLA, People's Liberation Army. Adlok ka man nga na may PLA. Witnesses said that then, usually the day before the bid submission, the cartel members met at a local hotel. Sa time ni Arroyo, gikuan man ni gisgutan man ni Los Timosa sa OCC program. Adto kuno sa hotel niya na gyud kuno ang usa ka senator nga diri sa Pilipinas, marag naay Japanese investor masiguro or contractor, di ko kuan limot ko unsa to. Niya na gyaraan gyud kuno niya ang senator ha niingon. Limot ko kisa nga senator to. Gianaan ko nga diri sa Pilipinas, you cannot do business with us if you do not give us kanang murag kuan ba? Cut. Kaning cut. Oh. Onya, gibutan na nga asa man padung ang cut nga all the way to the top, even sa office of the president. Money findings sa World Bank, and the designated losing bidders were told to pre-arrange price that they were to bid. Kita kan man sa deal cut. Witnesses explained that these prices were severely inflated to exceed the already inflated price of the designated winner. So, losing yun ta, ang Republic, kita nga taxpayers. Kaya mahal naman daan. Witnesses added that prior to their submission, the loser bidder will be checked by the government official who acted as the cartel's mediator to ensure that the bids adhere to the cartel-ordered pricing scheme. So, rig na daan. Now, read the World Bank investigation. Ito isgutan next week. Next igbalik sa CERTAmbayan. Will congressional investigation finally break the cycle and usher lasting change? Pangutana nga nagtangag og dakong Could a new DPW secretary make a difference? And will President Marcos, who pointed out the scandalous anomalies in the flood control projects, be able to rein in the deeply ingrained corrupt practices? Diyan natapos nun ang atong paghimay-himay, atong pagkuan sa PCIG report. Kaya sa may mong kanon, comment ato. Ano to? PCI. Mura man kag na shock sa level of corruption nga cartel di imong kontra ali kagol kay PLA lagi mong bakit. Yung gisend tong link sa fan. Nasa kon, nasa CERTAmbayan, ako to gikuan nimo. Ako tong ako na lang i-send nimo sa kuan. Sa atong admin nga page. Pero akong i-send nimo, send ta. Nasa mo Facebook Messenger. So, Kato, enlightening dito. Grabe ha. Grabe kayo, oy. Grabe yung corruption. Hindi lang ko baka-out ko. Nya kanay manggod, imo ning maksumpay ba? Nga labi maminaw ka paminawan ba kang Leolos Timosa? Daghan man sa mga expose diha god nga kana mga marites nga kuan ba sa ground gyud. So basa kaning PCIJ kay I think I believe nga they did their homework kay investigative journalist guni nya mga of kuan dili man sila mga prostitutes, di ba? Lagi sila integrity, di ba? Di man katong mga kuan, katong mga nag-interview ba nga sa to nga kuan. Nakakuan si Diskaya ba sa 40 nga sakyanan. Kani siya plus kana mga comment sa komentaryo ni Lelos Timosa nila ni Rufil Banyok na sila mga mga marites sa ground. Mga kuan nimo, matriangulate nimo nga bitaw sa Laugawa bitaw nimo dinhi di ay. So may comment ni Marto nun. Kay, kuha na lang. 7 minutes na lang ta. Kay mahal na tagbayaran sa istasyon. Parang gaghan siya dahil kastanan. Mo siya, it confirms nga it's not, we should not go after just the personalities or whoever faction. It should be, not just criticize the system, but also from sa side sa mga tao nga dili lang kay focus lang ta kinsay i-blame but the whole system itself nga atong hold accountable. So mo to nga murag mahog nga siya ma-confirm nga it's not a political color issue, it's a class issue, it's a systemic issue. Unya murag more inclined ko nga mo agree atong suggestion sa TikTok nga as a form of not just the on the ground protest but
more on the a protest nga maka hit them where it hurts. Correct. Or sakto ba na? Or Which is in the form of civil disobedience sa taxes. Di ba? mm, Kaya ang problema lang, basta mo agree lagi tatanan. Kay og kita rang duha, kita ra say mapriso. No tax evasion. May nang minilyon ta nga mo agree nga dito mamaya og buwis. Pero anyway, wala ba tayo Disod man kay naabi ang pinaka-efficient biya nga tax collection ang VAT ya. Oh, to think nga atong VAT is 12%. Plus Yeah, kita digital back. One of the highest in ASEAN and the rest of Asia, one of the highest ta. Ang uban kay 10% ra. Nya pag man kawaton ra ang kuanan. Ang VAT mo ba ay tax nga even even kanang way trabaho kanang mga palaboy-laboy lasdan nga kanang homeless nagbayad biya nag-taxes kay kana ding magpalit sila sardinas. VAT is included there. So whatever nga makolek nila mo ipalit. So taxpayer din gyapon. Taxpayer gyapon na sila. Ito na akong ingon sa among kuan diri ba? Diri sa amo sugo-sugo tigtig na mo diri kun nga kuan nga ikaw apil kas gikawatan kay nagirilyo man siya. Among gibuyag nga kanang syntax ra pero tindakuha ra bas buhis ana. So abot ka dito sa treatment ni Saldicoron sa Amerika. O sa 40 kasakyanan ni Diskaya, apil ka na. Okay, wala tayo kong panahon nun. 4 minutes na lang. Manamilit na ta. Ikaw una. O kung sa imong final word for tonight. Amo to, kanang mahog naman tayo ni nagprotesta ni dire. Ganaon na lang ta nga kuan. Kulang ra na ang thoughts and prayers, no? Sometimes katong nakoy nakatunan katong si IT pa ba? Nga natoy kito to katong si WTS instructor si Silverio nga. So faith is not enough, we must do. Taxation ro ba to yung subject? Silverio, di ba taxation? Wala. Kung kulang na di kahadlo ka mo adto sa frontline, pwede ra ta nga atong ang bulsa atong i-hostage. Correct. Pero gingnan ba ka Silverio nun nga NPA siya? Wala. Native of the province of Aklan. Sige mo pagkatawa Silverio sa una. Amara ta. Okay. Salamat. Vernon, ato pakpakan ni Vernon Go bigay ba. So walang tayong panahon, sa ngalan na lang sa itong mga tigpasiugda, Sid4Com, atong Executive Director sa Sid4Com, Dan Gis, Manggabi Adan, PFA, Yaman Coach, Efren Cruz, ni siyang organizations, atong partner, Ticker and Trends, atong mga kaubanan sa Ticker and Trends, RFP Philippines, Henry Ong, o uban pa natong mga partners sa CERTAmbayan, kiniusab si Atty. Sikfer Diaz. See you next CERTAmbayan Live. Siguro ato na sa nahisgutan nagbalik ning mga flood control kay marag ongoing issue man ni. O hinaot nga magpabilintang igmat nagmata para nga dili ta tulison og kawatan sa atong mga pulpul og kurapkot nga politiko. Ang gabi sa tanan and see you next time. Ang gabi. Bye.